usa ka maestro nga sige og apply sa DepEd pero wala gyud madawat. Mao nga nagdesisyon na lang siya nga manambal siya. Nagbutang og karatula. Ay, paita sa kinabuhi ay. Unsa kay mayong trabaho ani mangita ko. Ibutang na ko niya akong karatula sa ako ang dool pultahan. Bahay na lang makakita ang mga tao ani may mo dool magpatambal na ako. Og dihay usa ka doktor nga nakakita sa karatula. Og iyang gisulayan ang manambalay nga maestro. Unsa man ni? Tsaka ni dire. Kung maulian, bayad 500. Kung dili maulian, bayad ko 1,000. Og boss, nagpakaron ingnon ang doktor nga bungoton nga usa ka masakiton. May ngapon diya, sir. Unsa may atuwa? Nawala ang akong panlasa. Day, ang garapa, ambe. Tara tayo. Ara, imna. Unsa man ni? Kasuli naman ni. Congratulations, tay. Nabalik na imong panlasa. Isahan ko da. Dara 500 oh. Aray sa ko. Ay. Nailan ko da. Bubalik ko sunod. Pastilan. O pagkaugma, mingbalik gihapon ang doktor. Og nagpakaron ignon gihapon nga adun na siya ay sakit. Dong, unsa naman po'y atuwa? Dawa lagi nga akong memorya. Unsa kay maayong itambal na ko ni? Naglibog na ko unsay akong buhaton. Ay. Kato na po ning gasolina. Congratulations, sir. Naulian na sad ka sa imong sakit. Grabe itong manambala. Pabayro na ko itong sa kalibo. O pagkaugma, naghuna-huna pag-ayo ang doktor nga bungoton o gunsaon niya pagkabalos. I'm so cool. I got a condo with Agay! Agay! Kita ay. Di na ko kita. Halap na ko. Sir, tabangi ko sir. Unsay akong buhaton na ni. Wala na dyan ko'y mahimuan na imong problema, sir. Di aray 1,000, no? Dawatan eh. Ay. Busigas kwarta eh. 1,000 bago ni? 500 man eh. Congratulations, sir. Wala na gid na imong sakit.